Hantod karon na wa pa makadesisyon ang partidong Alayon kung kinsang ihulip sa mitaliwang konsehal Julian Tibandan. Gikinahanglan usab nga tukion sa magkadagkuan sa mong partido apan gingong unya na lang kini kung malubong na ang konsehal isip pagrespeto sa namatay. Si Chora Carion sa report. Hatagan una og panahon aron magsubo og isip usab respeto sa mitaliwang konsehal. Mato ni Vice Mayor Alan Bukaw nga bisan kun adunay hisgot-hisgot sa ihulip kang daan, apan mas gipili nila nga unya na lang kini ipahibaw kun malubong na si konsehal daan. Hinuon ang asawa sa konsehal na si Provincial Board Member Yoli Daan miingon nga ang iyang anak nga si Lester Daan ang muhulip sa iyang bana. Ang partido mao'y mangita og ipuli unya igo lang ang mayor mo recommend nga to sa Kapitolyo. Now it's Governor Gwen nga maunay mo final, mo approve. Ugmang adlaw, dadon ang haya ni Konsehal Daan sa Talisay City Hall. Hayaon ang konsehal sud sa usa ka gabi din ipahigayon usab ang necrological service. Sa adlang Biyernes sa alas 12 sa hapon, dadon siya sa simbahan sa Santa Teresa Avila aron mahatagan og higayon ang ubang Talisaynon pagsudong sa haya ni Teban. Sa ulugon una ang Requiem Mass sa alas 2 sa hapon sa dili pa siya ilubong sa Kansohong Cemetery. Inigabot ana din hinay daghang mga kanang video presentations, tributes. Unya sa akong nahibaw-an nga ang 8 mass na siya, novena mass. After sa novena mass, mo pahuway lang siguro mga 10-15 minutes, mo sunod din ang necro. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.